Sunod ang ikaduhang suwat ka sa diyan karong hapuna gikan kini sa atong letter sender. Gikan ni Angel from Malabuyok, Cebu. Matod pa niya maglaom pa ba kote o mo give up na lang. At maminaw ng kaagi ni Miss Angel sa may Malabuyok, Cebu. Dear Ate Dede, maayong hapon nga na kanimo ate og sa mga naminaw karon sa imong programa ang mga puhing handumanan naman sa mga hapon. Usa ko ka estudyante diri sa maang lungsod sa Malabuyok, Cebu. Ug itago lang sa pangalang Angel. Problema sa akong relasyon. Naglibog ko nun si angay na kung pagkabuhato na tididin. Nawa ko magatuo nga mao baday kini ang matang sa relasyon nga akong padulngan. I thought pareha sa uman nga happy. Enjoy. Malingaw ka. Ug walay mga problema. Kana bang magatuo ka at din nga insakto ang imong gibuhat? Nga imo siyang gisugot. Kaya ang tumong og tuyo nga makigilasyon ka, nga aduna kay boyfriend, kana aduna kay ika-istorya, mo show og love and respect nimo. Pero suwahi sa akong gituhuan at din nga mao kini ang mahitabo. Kay murag gibaliwala lang ko niya. Human sa pipila ka mga adlaw, semana, buwan nga iyang pagpanimuha diri ka na ako. Og sa dihang gitando na nako, ni siyas nako and I love you too. Naunsa ba? Murag aduna may pagbag-o. Og karon gibaliwala nalaman ko. Wala kami insaktong komunikasyon na tidin. Wala klaro akong boyfriend. Wala na siya chat-chat, dili na ako. Di man lamang gani. Mo effort, bisag text, bisag hi, hello. Wala, te. As in, nothing at the day. Nahitabo mang yun ni ate din. Sa dihang, mihangyo siya. O wala na ko tumani sa iyang kihangyo. Mihangyo og pasabot ko niya nga iya kong sabton. Kay dili pa pwede, kay lagi batanon pa kami, nagtungha pa kami. O dili pa kami makatindog sa tagsa-tagsa, namo ka mga tiil. Nakatarungan siya ko, te. Bisan mahal na ako siya. Lisod ihatag ang ipangayo niya. Kaya ako'y kasiguruan niya, te. Nagabata pa kami. Mga estudyante pa kami. Di siya kasabot at din. Di siya pwede nga magsabok-sabok kay pati ba na kong bisiha kay nagsugod na ang klase. Bigam mo kuno sa akong dapit. Insakto ba ang akong gipuhan? Kung maglaom pa baka ako niya?
o mo give up na lang ko te. At dihin mao kini akong problema karong hapuna. Kining tanan gikan ni Angel sa bukirang bahin sa Malabuyok.